A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Luz Viminda Manda, and Tate Segura. For the good health of Chanchin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Rod and Beck Señido, Gina Marie Ipil Batikin, Vicente Saavedra and family, Modesta Wong and family, Angelina Go and family, and Eddie Aya. Birthday blessings for all those who are celebrating their birthdays today. Thanksgiving offered by Ramon Jr. and Flor Sailoon and family, for the special intentions of Jorge and Ethel Mailonakis. Blessings for all TV Mass sponsors and benefactors. For the protection and safety of overseas Filipino workers, especially those in the Middle East, and for our soldiers deployed in Marawi City. And also we should pray for the safety of the civilians and hostages there. For the eternal repose of the souls of Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagosara, Pablo Batikin, Reparina, Bienvenido, Lilia Gamaliel, Justino, Felipe, Virginia, Juan, Nieves, Cecilio, Teofista, Eusebia, Aniceto, Carlos, Roberto, Segundino, Bienvenido, Juan, Jovita, Restituta, Medardo, and Lydia Ngo, for the slain soldiers and the civilians in Marawi City, and all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ikanapulog duha nga Domingo na karon, sulod sa tuig. Sa antipona sa pagsugod sa atong kasaulugan karon, ang salmista nagkanayon. Ang Dios mao ang kusog sa iyang katawhan. Diha kaniya kita nga iyang mga pinili, nagpuyo nga walay kahadlukan. Sa matag sa ulog ta sa santos nga misa, mutubo usab unta ang atong pagtuo ug pagsalig sa labang makagagahom. Aron sa tanang higayon, dili kita mahadlok. Ilabi na sa pagsangyaw sa iyang ngalan, bisan paman taliwala sa mga hulga sa atong kinabuhi. Ang Ginoo sa iyang gahom, tungod sa buhat sa iyang kamot, kay kang iyang kahalangdon, kay ka sa tingog sa trumpeta, kay ka sa agpaog lira, kay ka sa tambor ug karuta,
mga lingganay patunuga, ang mga tiyang-tiyang pagkagaya, dayga sa tingog sa trumpeta, dayga sa agpabuglira, dayga sa tamburog plahuta, kaskasi sayawit kanang nga agunay giningawa, dayga ang Ginoo, dayga ang Ginoo. Sa ngalan sa mahanog sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, anian na kita karon sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanhong kalendaryo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nga ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, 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 maluoy ka. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadahit sa iyang mga tao rin sa yuta. Ginoong Diyos na itong hari, Diyos samahan magagagawin sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Maya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, mong tumanak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kayo'y kami. Ikaw nagalikod sa tuo sa Amahan, nawatan among pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam dunong
magampo kita. O Amahan, agakaw panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop, og makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako o gamhanan kaayo. Mga pukan og mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako. Ug dili gayud mo daog, maulawan sila pag-ayo. Kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan, walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit og dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, og nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka lang yaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kayang gugma ko sa imong templo, nagadilaab daw kalayo. Ung ang mga insulto kanila, nga nangulipas kanimo, natingong diri ka nako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga imo ako nga kaluyan, o Dios. Sa imong dakong gugma, tubaga ako uban sa imong makanunayong panabang. Tubaga ako, Ginoo, kay dako man ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluoy, lingi ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamong mga mapaubsanon o pagsadya,
Kamu nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga binilanggo, dili niya tamayon. Magdaygon ta kaniya ang mga langit, ug ang yuta, ug kadagatan, ug nagalihok diha kanila. Ginoo sa imong dakong ugma, tubaga ako. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhinas sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka taong umaabot, apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kun daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Pagtaygo ng Diyos, alleluia, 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 alleluia. Pagtaygo ng Diyos, alleluia, alleluia. Pagtaygo ng Diyos, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus bingon sa iyang mga tinunan, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibawan, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadluki ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tawo nga siya akua, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akua,
Dili ko usab ang kunon at tubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Unsa may inyong gikahadlukan sa inyong kinabuhi karon? Unsa may mga fears ninyo sa inyong kinabuhi karong panahona? For sure kamong tanan tingali mahadlok yun og mga sakit sa lawas, dili ba? Mahadlok yun tingali kitang tanan dinhi og kamatayon. Nga basig sunod adlaw di nata kamata. Mahadlok yun tingali tag mga aksidente diha sa kadalanan. Diha usab sa pamilya aduna tayong mga lain-laing kahadlok. Na ay mga bana nga mahadlok yus ilahang asawa. Ug naasay mga asawa nga mahadlok yus ilahang bana. Naasay mga anak nga mahadlok yun sila sa ilahang ginikanan. Pero naasad mo yung mga kaila nga mga ginikanan nga mahadlok sa ilahang mga anak. Aduna say uban nga daw murag weird kaayo ilang gikahadlukan. Ang uban mahadlok og tubig. Ang uban mahadlok og kahayag. Ang uban mahadlok og nindot nga kinabuhi, ang uban mahadlok madato, ug ang uban mahadlok gani ma-in love. Aduna kita lain-lain nga mga kahadlok sa kinabuhi. Unsa man ang imuhang kahadlok? Kining mga kahadlok, mga igsuon, kuyaw kaayo ni. Kay kung magpadalatas atong mga kahadlok sa kinabuhi, malusta sa atuang focus, mawala ta sa atuang gipukusan sa atong kinabuhi, ug sa atong panaw sa kinabuhi, masaag pagayod kita. Mga kahadlok, mga kabalaka sa kinabuhi. Ang atong ebanghelyo karon mga igsuon kinutlo ni San Mateo, kabahin kini sa usa ka taas nga diskurso ni Jesus mahitungod sa mga misyon sa mga tinun-an. This is called the missionary discourse of Jesus. Ug sa maong diskurso sa atong ebanghelyo karon, gisulti gyud dayon diha ni Jesus sa sugod pa lang nga kamo ayaw kahadlok. Ayaw kamo kahadlok sa tao. Si Jesus nasayod nga ang mga tinun-an nahadlok sila musangyaw sa maayong balita kay sayod sila dili tanan makadawat diini. Apan giingnan sila ni Jesus, ang akong gisulti ninyo sa ngit-ngit, isulti na siyas hayag. Ang akong gisulti ninyo sa tago, isangyaw na siyas mga atop. Si Jesus usab na sayod nga ang mga tinun-an na hadlok, nga basin sa ilang pagwali sa ebanghelyo, adunay mga tao nga mupatay kanila. Mao sa atong ebanghelyo giingnan sila, ayaw kamo kahadlok sa mga tao nga makapatay sa lawas. Kahadluki noon ang Ginoo nga makapatay sa lawas ug kalag. Si Jesus usab na sayod nga ang mga tinun-an nahadlok sila nga basin mahutdan sila sa ilahang pagsangyaw. Busa giingnan silang Jesus, kamo mas dako pa mog bili sa mga sayaw. Ang amahan nga atua sa langit kahibalo pila ka buok ang inyuhang mga buhok. Kita di ay gipasaligan, sila gipasaligan, nga dili ka mo mahadlok sa inyong pagsangyaw sa ebanghelyo kay ang Dios nag-atiman kaninyo. Mausab kini mga igsuon ang nahitabo sa atong unang pagbasa karon. Atong nadungog ang speech, ang diskurso ni Propeta Jeremias. Ug si Jeremias, aduna siya mga kahadlok sa iyang pagsangyaw usab sa pulong sa Dios. Niingon siya, aduna ko'y mga kaila nga gipakaulawan ako. Ang ako sang mga suod nga higala, naninguha nga mapukan ako. Naasad ko'y mga kaila nga naninguha nga dakpon ko nila, aron ila kong laglagon ug paantuson. Mga kahadlok di Propeta Jeremias. Apan sa atong unang pagbasa karon niingon siya,
ang Ginoo dapig kanako, ug iyang laglagon ang akong mga kaaway. Si tanawa mga igsuon, si Propeta Jeremias wala nagpadaog sa iyahang mga kahadlok. Ang ato di ay liturhiya karong ika-napulog-duha nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon, naghagit di ay kanato nga dili kita mahadlok. Sa atong pagka-Kristiyanos, dili kita magpalupig sa atuang mga kahadlok. Si Pope Francis niingon, ang Kristiyano nga mahadlukon, dili tinuod nga Kristiyano. A fearful Christian is not a true Christian. Niingon siya, ang Kristiyano nga mahadlok musangyaw sa Ebanghelyo, mura siyag usa ka langgam nga gipriso. Dili siya kagawas, dili siya makalupad, tungod kay gikaon siya sa iyahang kahadlok. Ang Kristiyano nga mahadlukon, musangyaw sa Ebanghelyo, sa katapusan wala hinuoy mabuhat ug mahimong tapulan. Mao kini ang atong hagit mga igsuon. Tinuod normal, natural nga mahadlok kita sa atong kinabuhi. Apan dili unta ta magpalupig sa atuang mga kahadlok. Hinuon hinaot unta nga mas mukupot ta sa pagkamanggihatagon sa Dios ug dili kita mukupot sa atuang mga kahadlok. Kay kung magpalupig na ganita sa atong mga kahadlok, dili na gyud ta maka-function as a citizen or as a Christian. Mao na kung ikaw asawa, ayaw sige kahadlok nga basig naa nay lain ang imong bana. Kay kung sige kag kahadlok, sige kag duda nga naa nay lain, mura na hinuon ka nag-CCTV camera nga bisag asa siya tua ka. Ug ang resulta hinuon ana, mangita naglain. Kung ikaw usab bana, ayaw pud kahadlok pirmi nga imong asawa usik-usika na ang kwarta nimo. Kay kung mao na imong hunahuna nga mahadlok ka pirmi nga sus kini akong sweldo nga hinaguan, i-shopping ra ni kay mag-sale ra ba didto sa mall. Kay kung mao na imong hinuhunaon, magkakuripot ka ana, mahimo kang tihik, ang resulta mag-away na hinuon mo. Tingklase naman yun ron, kamong mga estudyante, ayaw mo kahadlok og tun-anan. Kung naglisod mo ana, tun-ig yun na siya. Kay kung magpalupig mo sa inyong kahadlok sa pagtuon, ang resulta, mahagbong na hinuon mo ana. Mga igsuon, dili di ay kita mahadlok kay ang Dios nag-atiman kanato. Dili kita mahadlok kay kahibalo ang Dios sa atong mga gikinahanglan. Manungtana ko ninyo pagbalik, unsa may inyong gikahadlukan sa kinabuhi karon? Unsa may inyong gikahadlukan sa inyong kinabuhi karon? Hinaot unta nga wala ka nalupig ana nga kahadlok. Hinaot unta kung ikaw mahadlok, musangpit ka sa Ginoo, ginamit ang mga pulong sa atong salmo responsoryo karon nga nag-ingon, Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Amen. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga magagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, magampo kita karon ngadto sa Dios Amahan nga ihatag niya kanato
ang kusog ug kalig-on sa pagsunod kang Kristo ug muingon kita, Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa tibok simbahan, nga sa kanunay mamahimo unta siyang buhing saksi ni Kristo, luyo sa mga kasinatian sa pagpanamastamas o pagpanglutos tungod sa pagpatunhay sa pagtulunan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa atong nasod, nga ang atong mga pangulo magpatalinghog unta sa mga pagtuwaw sa kabus natong mga kaigsuunan. Ilabi na ang pangandoy sa matuod nga kalinaw o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang niining tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad. Nga mudaghan unta ang musalmot sa gagmayng Kristohanong katilingban o magmadasigon sila sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi, taliwala sa mga pag-antos o pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa mga masakiton, ilabi na ang nagtanaw sa telebisyon karon, ang mga binilanggo o ang atong mga igsuon sa Marawi, nga unta dili sila mawad-an sa paglaom tungod sa nagkalain-laing kasakitan nga ilang giantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa siluguon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabanhaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa mga magtutuong mihalina, nga ang kuno na sila ni Kristo sa hingpit at tubangan sa iyang amahan didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Lig-una kaming imong katawhan, mahigugmaong amahan, aron makalahutay kami sa pagsunod ni Kristo nga imong anak, among Ginoo. Amen. Karon nagpakatago
mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ag yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan. Alang sa Bukyan Santos Kasulan. O Ginoo, dawata mo mga halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlon ta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakataw gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, siyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya nga iyang sunod nga pag-anhi nagahalad kanimo. Nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong silugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug sa tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuaruron padayuna sa imong harian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Upasa
Luan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ay man ang ginarian, ang gahumang himaya, hangtod sa kahanduran. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Halinaw. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamon. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamon. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dinamay magalawat kanimo dagman pamulong mo lamang maayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbago sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dada kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog nining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga nagantos tungod sa sakit o balatian, makaambo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ning tambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Zenon Guanzon. Sa atong choir, ang Sons of Mary. Sa atong mga pilgrims, ang Daughters of Mary Immaculate, San Vicente Parish. Ang Couples for Christ Capital Chapter, pinanguluhan nila ni Mariano ug Larry Roque, ug ang Legion of Mary, Senatus of the Archdiocese of Cebu. Ang atong offer, si Tess Macias. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton. Ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo magagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bulahang Domingo kanatong tanan. Praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His